Salamat ako eh. Bukan, panimoy. Inom ka ba? Sayang yung sa tape to ba? Lingkod, lingkod. Paps! Inom ba? Oh! Palit di pa pag-usap ka reduce di ay. Oh, palit dito ko. Mayroon mo kasi mong taon na sa mong birthday. Gusto ka pa inom, karon dili la. Siya magtuon ni makaron. Dili ta mo tagaan. Kana ba sa lipay-lipay ta di be. Paps, madawat og regalo bisag unsa basta kay kwarta. Ang buti kong kwarta jo ba? Ay, naong dyan na kwarta kay daghan kay nag-baby girls. Ha? Si baby girl niya, lawar kong nanganawag tiyo. Kumpiyansa kay kasikuayan ba? Hindi lang kong mangayo, bakit tagaan ta ka? Kalan tiyo, nakay 16 na 16. Ay 16? Wala, 18 ra, 18. Ay wala de, sige tiyo, single mom na lang naway anak. What? Soy, pagilaw mo duwa diya. Ang nindot ade. Mangayo tag kwarta ka pape. Ha? Nya na ba na kay kwarta paps na naurot naman lang ito ginom tanan. Ha? Si pape painon nimo nga daghan na kwarta vlogger na naga-live man gani na. Ang mawala na ko ga-live ron kay wala na promosyon. Ang magakwartag dako ron kanang mga scammer. So wala na kay gatag ron karon paps. Wala man na gaban. Kasi wala na ko yata ko na po kay kwarta diri binsam kay mo. Dala bahin mo ning talo. Ay, mo nang 5 kayo. Kuya William. Oray mo. Siya ba na? 5. Ikaw, Jo, kay daghan magkag babae. This, imo this. Bayos na na. 5 si Pais na. Pangpalas naman yung bubot eh. No, pero man eh. Ay, tayo sa day. Gusto mo dinaghan? Kana, Paps. Ganahan day mo. Sige, kadali lang. Kaya ako tawagan na. Tinag ko ha. Tawagin tayo. Daghan po. Okay. La! Ano mo itong istorya ba nga? Nadiwakwak yun? May wakwak? Oh? Na, mutuod yung ko ang wakwak. Hindi po kumutuwa ng wakwak. Oy. Na-experience ako na. Niyato kasagbutan. Oh. Di subay ko sa dalan. Oh. Sa diyang nakita og tae pero walay tao. Bubaan lagi ko kay na. Hapit ang matabangan. Mas mutuwa pa kag wakwak ko. Kung mong naong makitaan dito. Binuang. Oy, mga choy. Nagtapok naman mo diya. Papi oh. Luyo. May tarong. Yaw papi, malipayon mo kayo bay? Alangan mga pre, kasi di malipayon ana. Oh. Naimpas ang motor. Impas ang motor. Look, yaw oy. Kay kong shoes. Papi. Op. Pamina pa mo, especially wala na ko'y utang. Oh no. Tanawa. Dabot ang kolektor. Kamo, basit na mo yung mga utang na pangbayri na ninyo pag bago na mo. Utang oy. Anong naman na siya dre? Wa may kailabo na no. Basta mo abot kay na siya, maningil na siya. Bahala ako diya. Bahala to kasi na utang sa tuwa. Oy kolektor, matay na gyud may utang ba isog kayog naong oh. Paps! Oy kolektor, say problema. Nay utang ni sila sa mo ha? Wala sila utang sa kuha. Wala mo utang ni. Ano mga utang ka wala may utang. Diya mo raman mo nakautang. Sa di problema nimo kolektor nganong isog magkakanya naabot makadri. Naman ko nagsad din ha nga mobayad karong adlaw nang hiram gahapon og vitamin. Agoy, 30 mil. Matay isang utang sa 30 mil niya. Bayarin na ninyo. Wala takang. Gisan mo utang 30 mil. Tuga man di mo utang wa mo ikabay. Isang din utang si Maday. Kinsa pa man daylain, Paps. Pati ni mga bataan ni panugan mo diya kasi nakautang sa inyo kay isog na yung kolektor oh. Ikaw mo na kung pasabot. Yung dito ka. Kalimot na ka nga nangutang ka sa kuha gabi 30 mil. Kasi 30 mil. Ganahan day mo. Sige, kadali lang. Kaya ako tawagan na. Tinag ko ha. Tawagin tayo. Ganpod. Panawag. Si Papi. Okay. La! Hello, Paps. Kailangan ako kwarta ba? Karon? Pagdali ha. Isa. 1, 2, 3. Apil ko ha. Tagay kong 30 mil. 30 mil? Oh, no. Binuang bas hindi ka kabayad. Ay, yata ko sa mga amigo. Dahil 10 mil nila. Yata makabayad eh ka na. Bueng basi, bagunya. Bayaran din ako. Minsan, kay gato. Pagdali. Tugawag yun. Kaya hindi ko gusto magkulat ha. Pagdali. Wild ko ron. Ay, kaysa, wala di cash di ay. Kasi wala ikas. I-Gcash. Ay, gusto na mo i-Gcash. Sige, Gcash na ko ha. Karon da yun kay among ikas out. Pantay ka. Sige. Send ako din. Send lagi na ko ron. Kan pa kay kag restaurant. O, tulad na mo maabot to ron ang kwan gisin niyang Gcash cash out. Abot na. Putik ka may nga tao. Dakuwag utangon. Oy, pero
Sige lang kay ugmam na yung bayran. Tako kay kong interest ani. O tura na senda. Bantay karon papiha ka. Ay, atiyan yung mga bata. Ano yun? Ay, sabi, butang ko. Bayad man ko, pero tayo sa pilam nito ba to? Pila ito ba to? Oh. 20%? Ah, tayo.